Kabalo ka. Kung anong nag-uba ng kalipay o kasakit, kay ang kalipay manggo dira nimo makita sa taong ganahan ka ug sa mga butang nga gidawat nimo. Nalipay ka tungod kay gihigugma nimo ang usa ka tawo ug nagkahigugmay mo duha ug gidawat nimo diha sulod sa imong kasing-kasing. Nalipay ka tungod kay nay mga butang nga niabot sa imong kinabuhi nga nakabut nimo. Ug ang kasakit dira po nimo makita sa mga taong nanakit nimo. Gibiyaan ka, gipahila ka, gidaog-daog ka, gipanungog kag mga sakit na istorya. Nasakitan ka kay nawalang mga butang na pinakaimportante sa imuha. Nasakitan ka kay nawala ang taong gigugma nimo. Kay kabalo ka? Kay ang kalipay kung sa relasyon pa na, sa sinugdanan ra na, ug ang kasakit kung sa relasyon pa pud na, sa kinalasan po na nimo madama. Aking sinta, ikaw na ang tahanan.